Maayong adlaw, brothers and sisters. Maghisgot na punta mahitungod sa pulong sa Dios. Ang atong hisgutan mahitungod sa bag-ong Jerusalem ang naa sa langit. Apan ang Jerusalem nga atoa sa itaas mao ang may kagawasan nga mao ang atong inahan. Si Abraham, si Isaac ug si Jacob base sa kasulatan during sa ilang mga panahon, wala ko'y nabasahan nga record sa Biblia nga kani silang mga tawhana nakatagamtam ni sila sa pagtamak anang Jerusalem nga presently karon nga naa sa Israel. So ang Dios nagbuhat og bag-ong Jerusalem nga ang Dios gud mismo nga mo'y naghimo aning sudara ug mao ni mga gipaabot ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob kansang magtutukod ug magbubuhat mao ang Dios. Ug kani sila mga igsoon nga bag-ong Jerusalem mao pud ni ang gi-explain ni Jesus during sa iyang ministry sa Juan 14:1-2 hangtod sa 3. Dili malisang ang inyong kasing-kasing, tumuo kamo sa Dios ug tumuo usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghan nga puloy-anan. Kung wala pa unta, moingon unta ako kaninyo, ako moadto sa pag-andam og dapit alang kaninyo. Ug kung ako makaadto na ug makaandam kaninyo og dapit, muanhi ako pag-usab og panad-on ko kamo uban gayud kanako aron nga kung asa ako atoa usab kamo. Ug kaning bag-ong Jerusalem ipakanaog ni sa Dios gikan sa langit og ipahimutang niya diri sa yuta aron nga mahimong puloy-anan sa iyang mga katawhan niyang mga taong matarong. Muanha ako sa madali. Bantayan mo ang anaa kanimo aron walay bisan kinsa nga makakuha sa imong purong-purong. Kadtong makadaog pagabuhaton ko siya nga haligi sa templo sa akong Dios ug dili na gayud siya makagula gikan didto. Og sulatan ko siya sa ngalan sa akong Dios ug sa ngalan sa syudad sa akong Dios, ang bag-ong nga Jerusalem nga manaog sa langit gikan sa akong Dios ug sa akong kaugalingon nga bag-ong ngalan. Ug mao ni ginapaabot ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob ingon man usab sa mga katawhan nga nahimong matarong diha sa tubangan sa Dios o nga ilang mga ngalan nasulat sa basahon sa kinabuhi. Atong basahon mga igsoon ang Hebrehanon 11:8 hangtod sa 10. Tungod sa pagtuo si Abraham sa gitawag siya misugot sa pag-adto sa dapit nga iyang pagadawaton ingon nga panulundon og milakaw siya nga wala mahibalo kung asa siya paingon. Tungod sa pagtuo nahimo siya nga dumuluong sa yuta sa saad. Ingon nga sa yuta nga dili iyang kaugalingon nga nagapuyo sa mga balong-balong uban kang Isaac ug kang Jacob. Ang mga manununod uban kaniya sama og gihapon nga saad. Kay nagpaabot siya sa lungsod nga may mga patukuranan kang kansang magtutukod ug magbubuhat mao ang Dios. Og luksupod sa Hebrehanon 13:14 kay wala kita dinhi ing usa ka lungsod nga mapadayonon kundili ginapangita nato ang syudad nga umalabot. Aron atong masayran kung unsa gyud katino ang pulong sa Dios nga gipahibalo sa mga katawhan. Og luksupod ta sa Galacia 4:26. Apan ang Jerusalem nga atoa sa itaas mao ang may kagawasan nga mao ang atong inahan. Hangtod sa Bugna 3:12
Kadtong makadaog pagabuhaton ko siya nga haligi sa templo sa akong Dios, ug dili na gyud siya makagulagi kan didto. Og sulatan ko siya sa ngalan sa akong Dios ug sa ngalan sa siyudad sa akong Dios, ang bag-ong Jerusalem nga manaog sa langit gikan sa akong Dios og sa akong kaugalingon nga bag-ong ngalan. Bugna 21 versikulo 2 ug nakita ko ang siyudad nga balaan, ang bag-ong nga Jerusalem, nga nanaog sa langit gikan sa Dios, nga naandam iingon sa usa ka pangasawunon, nga nadayan-dayanan alang sa iyang bana. Bugna 21 versikulo 9 ug 10. Og miabot ang usa sa pito ka mga manulunda nga may pito ka mga panaksan nga puno sa pito ka mga katapusang hampak, og nakigsulti kanako nga nagaingon, "Umari ka diri, igapakita ko kanimo ang pangasaunon, ang asawa sa kordero." Og sa espiritu gidala niya ako ngadto sa usa ka dako nga ug hataas nga bukid, ug iyang gipakita kanako ang balaan nga syudad nga Jerusalem, nga nanaog sa langit gikan sa Dios. Aron atong masayran og unsa ka tinuod nga kaning bag-ong Jerusalem, mga kaigsuonan, ipakanaog ni sa Dios, ipahimutang dinhi sa yuta.